Gipatuman na sa Cagayan de Oro City LGU ang mas gipakusgan nga road clearing operations. Unang gironda ang palibot sa Cogon Market di nagkari ang istruktura nga nakababag sa sidewalk ang gipangkumpiska. Ang detalye sa report ni Cyril Chavez. Gipangtumba nga mga estante nga nakababag sa dalan. Pagkumpiska sa mga nagkadayang istruktura nga sagad mga butanganan ug mga panindang gulay ug prutas. Pipila lamang kini sa eksena diyang gisugda na sa Cagayan de Oro City LGU ang halapad nga road clearing operation nga gisugdan sa Cogon Public Market lakip na sa mga dalan palibot niini. Usa sa mga gironda ang dalang JR Borja Avenue at bang mismo sa Cogon Market. Usa-usa nga gipangsita ang mga gagmayng estante sa mga mangayuhay og relo. Ihay sab sila sa pagpanghipos aron dili makumpiska apan ang ubang estante nga walay tag-iya atol sa clearing operation gipangkumpiska. May abante sab gilayon ang team ngadto sa dalang Captain Vicente Roa og Hay Street. Dinhi nasita ang mga naninda og bulak ug prutas tungod sa ilang gitukod nga makeshift tents. Gipangkumpiska sab kining water drinking stations nga anaa kilid mismo sa barangay hall sa lugar. Hangtod nga miabot ang team sa dalang Osmeña o gipangsita ang mga sidewalk vendor sa lugar. Gisita sab ang mga habal-habal palibot sa Cogon kung aduna ba sila'y permit. Diyang gisuta na sayran nga expired na kini, butang nga gimanduan sila nga asikasuhon ang ilang permit sa LGU. Gipangtikitan sab ang mga motorsiklo og sakyanan nga illegal nga nagparking sa kadalanan. Gilibot sab sa team ang renters sa Cogon Market diin nakita nga sagad kanila nakalapas gyud sa gitaganang espasyo alang kanila. Gani emosyonal pa ang usa ka tindera diyang nagtuo nga kuhaon diretso ang iyang mga paninda. Mga tagunsa. Tagunsa man siya. Para lang makapalit kong tambal. Sige ko balik-balik sa ospital. Wala pang abot kay tapos sa balay akong anak. Wow, dili lagi ko musupag. Sir, permi mang kukuan. Dahil lang ko. Hinoon, gipasabot sa team kaniya ang ilang tumong o gitagaan og tsansa nga makapanghipos og dalhon ang mga gamit sulod sa iyang stall. Sumala sa road clearing team, sagad kuno nagmagahi sa pagsubay sa balaod kung asa ang uban pa mibungat nga gabayad kuno sa pipila ka mga individual aron makapaninda kilid sa dalan bisan gibawal. Kita na ko aktual ang mga tao gid rin mga gahi. Dagan excuses no. Managyan na ako nga magkinabanga ang data kay puro ra matatagagan di oro. Di na tatamagahi makinaya lagi nga taking advantage over the other. Dugang itsua nga ang mga nakumpiskang butang ang ayan pang ipananghid kang Mayor Uy kung tugutan ba nga iuli pagbalik sa mga tag-iya niini. Well, pag mubalik sila, wala tayong problema. Ato na tayo patawag ka Mayor, if ever gid mo igahi, then we will file charges against them. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, One Mindanao.